Daghan kayong salamat ma'am sa imong panghatag sa amo ma'am. Wa gyud kabutangan sa kong kalipay ma'am. Sige lang kaga hatag sa amo. May ipis sa ila. Ako na lang. Lahi man yan ni Mimi. 5 ang ako maliligap. Adala ko, 5 yapon ako. Kang basta ng 5 kang ako ng GS kay. Hagoy kalimbong aros. 5 man ako. Nang sa man kasak? Bilantan ka? Luoy ba? Sige, tarong do. Sulod. Diyan ako diri sa balay, ma'am, ug diyan na ang bugas nga kung napalit hapsak ug di ay tulo ka 3 nga itlog. Na kuan dayon na ay pan, yan nagpalit ko ani sa hotdog o kuan to sinurol wala may longganisa, nya nagpalit po din ko sa manok. Nagpalit po ko sa gulay kay ang pangaon man ng mga bata ani nga gulay kay aron nga kuan mangaon man sila ani, nagpalit ko sa gulay. Nagpalit po ko sa ampalaya o sayuti. Ug dian na ma'am ako nang napalitanan ug daghan jud kayong salamat sa imong gipaabot nga blessing nila ni Mother. Ya tulo na ka 3 nga itlog. Daghan kayong salamat ma'am sa imong panghatag sa amo ma'am. Wa gyud kabutangan sa kong kalipay ma'am. Sige lang kaga hatag sa amo. Daghan kayong salamat kay ma'am. Aman imong kuan, True. cellphone. Doon lagi ni Lin. Edit pa. Daghan kayong salamat dani ma'am. Maura na akong gipalit sa kanaang longganisa ag hotdog aw to sinurol ug hotdog kay ako na lang po din gibahin sa kanaang talong, ampalaya, sayuti ug manok. Mga bata, nga og isda. May kana ila ino paborito nila na daw itlog. Ang Mga bata, asa kana ang lungganisa daw kuan. gulay makay pangaon kasildan ni mo ni. Ako sila na basta butang ang itlog. Tangang itlog. Gani. Kaliya hasta kaning sayuti, butang itlog hasta kaning talong. Ngaon sila Ti dana. mga on, gabi lang nagluto ng isda. Gaya nagluto ko talong kaon sila. Kani ikuan na ninyo pag kanang buntag pagkahapon dayon udto kana dayon ang kuano. Diyan nagtandaan na Lin. Si ma'am. Ma'am, Salamat ma'am. salamat ma'am. Kay Oh, nanay rasyon nga napay pan oh. karon ako. Tempa kapita ma. Ang kapi. Kusto gid ma. Wala ko nagmotor kay uwan man mabasa Ang niya. second ay Magtry. Ay, ba matago ka ba? Hawa liam ay tungtong na bangko. Mapalit ka na ka ng motor mo rin. Ato ning hiwaon ang karne guys kay para ato ning maluto kay si mama to ang naglakaw. Amber na imo kuning ko dari ni. Mo rin flamingo mangguro ka rin.
Birthday daw. Meron siya. Hmm. Parang, ganun. Parang ano. Pag may nanitahan. Wala naman siya, yun lang. Oo. Ato na ning hugasan guys. Yan human naman nato ning hiwa. So atong lutuon. Liam pagpuyo Liam. Bugad ako ang lima. Ato ra ni siyang adobohon guys. Hapit na ni Papa na humande og bungka guys. Para iyan na din ang Floringan tayo, pinisingan ko niyo. para balhin na din niya iyang wasing diri adin na sila maglabahan sa kuan. Di na kaning diri di na ni dinhi mabasa. Ya, gapags, gaulan gid siya. Pero dito sa amo wala gaulan diri ra. Diri magud sa bukid. Dali ra kini dinhi sa ilang mama dapit dali ra ag pagkaulan. Yan na po na iyang bahog sa baboy diha naka-andap na po na niya. Yan mo ni ang sudan kaganiha guys o talong. Nato ni hukaron kay para nga maluto na nato na ang manok. Kira man na. Nato sa napakupsan siya guys. Kaya aron nga wala iyang anghit. Wala ni ate. Naghapit sila dito balay? Kasi uban? Nana ko din eh. Ito sila Medina. Kamu nagsabot-sabot ni kalita na. Ito na yung puson guys. Kani ato sa nang ibutang sa rep. Nag-andar ning rep ha? Arsa sa nang bugas din dito. Naluto na guys. Naluto na ang atong adobong manok. Unya na sila mga kay sayo pa man. Hayag-hayag pa. Papa di hapit na siya mahuman. Si Papa na na magpakaon. Sila na magkuan na pagpangaon unya. Di, niluto ta ni si Budok nga gamay kay nayayay iyang kuan dani talir. Ha? Naitambal na ni pa? Naginom na katambal wala pa. Ito na siyang hiluton guys kay katong dito kay po ni siya sa balay nga naghilanat gihilot ko ra man niya. Ako man sa din ni mama gihilot di ay. Halang niya.
kani mga bata ag sige kuan ko anak nga bikil. Na ba? Undoy ambi sa tong haplas undoy be. Okay, hapnot man niya oh. Nga ay pag kay na naghubag ang danha oh. Turaw to kanang botilya. Matilya. Kani? Sa balay guys, naghihilantan. Ako raman ni siyang gihilot. Papa, ubidin tene. Ha? Ubidin. Di kag bilin? Dili. Ubang ka dito. Dili ubidin. Ha? Madagol lang ito. Deadlock kalingkat. Uy! Uy! Ali! Kapil lang. Ha? Sikat imong tiil? Noon sa man arthritis ka? Ha? Ha? Arthritis ka? Ha? Sa piring? Ah, laga man ka? Sa piring. Ha? Ah, di sa piring ka kay lakawa man ka sa sagbutan? Ay, ikaw may Di ba lakawa sa sagbutan? Basa-basa di ko. Nako sa tumok. Siya ang pangalan? Namaya ka lang. Di lagi ka patigkuan na nagduwa sa imong mamagwang kay ikaw gamay ka kayo. Ang kugos-kugos ka pa na nila ag bababahon pa nimo sila si amay nga. Padako na ninyo. Saksi kaya ako ibabahan sa Pagkapian nimo diha di. Para bagkadako na nimong lawas. Dili man ugaw-ugaw man ni. Di maghugaw-hugaw kay aron dig ka porwisyo si Lola pag labadan na inyong sanina. Muna imong suot sa nina ako pag eskwela. Ikaw migi mo po na imo sa nina. Mag-uli gani gikan sa eskwelahan, hubua ka na inyong sanina nga eskwelahay. Then pagsuot mo sa pangbalay, ha? Di ninyo nagi pangkatulog ang pang-eskwelahay. Ang pang-eskwelahay, ang pangbalay, pangbalay. Tanawa si Amayo nga nag-ilis na. Kay inyong sanina nga eskwelahay, inyo pud ikatulog. Madali ag nga kuan, ha? Mag-ilis gid pag uli na nagikan sa eskwelahan, pag abot din sa balay, ibutang ang bag dito plaster, ang sapatos, pag human mag-ilis. Agad sinul ko. Ha? Absent ka? Nawa na ka naka-exam. Nagsanghit ka dito ng teacher. Na. Di na ka maka-exam. Wala naman yung ko exam. Hmm? May pinila ako. 1 cup times 4. Hinahin na imong cellphone di akor. Shida ni mo. Tiling-ling pala sa 1, 2, 3. Ano may bibiro ni bibi dito? Ang singalan mo? Wala to baby? Bilang na sila karang 1, 2, 4, 4. Ang singalan? Bilang na siya yung isa. Ano kalan ba sa bibi na to? Migi tanawa na migi na bye Jessic na migi de. Malisay kardo. Ano may titi? Dana sa sudan sa tambal ni Lola. Katunga ka ako natiti-titi ba? Aw abi na pagkatong tipon. Palit ka umaha. Ano yung ako kwarta? Ay, lamay mo kwarta dahil dito mo siguro. Okay, huwag may klase dito umalis ba doon?
Patay ka nun po ni. Patay ko na ko ng kaon. Kaman itong gahapon ko itong Ay, Miguel! bago na. Ame, gilat na naman ko ang project. Di palit ni Ate Ringling. Di palit ni Ate Ringling. Ano ko na sila dito mo ko? Pero ito sa bag. Kaya mong isiplan ko di bata ko nung parang dito. Pero dito. Pangita ko yung Dede, kaila ka sa Belgisik wala. Pastamol. Bigan ni. Hindi mo sa bag. Manigan ka dito mo sila ng bag. Pagpalit dito ka. Tingala naman ko nawaan. Isunod na kong yabi sa Oh, mag-inom ka. Mag-inom din ka. Inom ka daan ka ron. Naghilot si Saksak guys niya. Manguli na pod mi kay kapit pa si Ririk tigway siyang kabaw. Si Papa na magpainom na to sa tambal kay nagpapalit pa kog paracetamol. Pag abot sa 4 ka oras pa kung di pa na makuan pa paimna na utro pa ha. Ha? Pag abot sa 4 ka oras ba kung di pa na init pa gyapon kay na paimna na sa tambal. Pag utro. Dong, suotan ang jacket ko. Suot na kitid mo kayo. Tana. Suotan ang jacket. Dagan ako pa nung. Manguli na mi guys kay Di na mo pangaon na to. ay na di na dito na kaon sa balay. bag ma. Kain butang to TV. Turo man dito, turo man. Laro, Picasso na lord ang pastor. Oh, bikasa to kay 500 man to ah. Ma. Dara ka. Ay, saba. Palit pa ko sa tutoy-tutoy. Tutoy. At katulutin ko sa balay. Dala na mong bag Koreana. Okay, may eskwela ma. Isulod ni Dek Koreana sa sulod oh. Ay, pagbubuan. Ayaw na. Ay, sus ayaw lagi. Dia. Pakalo lang na niya. Di sira kor. Ya. Lakaw. Na. Sige. Eh, di na mo pangaon ka. Tara ni panghas pala. Sinilas pikat. Pikat. Taro nga istorya, misong katiguang nagkapikat na nung un. Pikas ba? Diha igna. Pikas. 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 Sikat. Oh, pikas. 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 Tag City o sige papikas na ni Lolo kaw. Ayun ha. Ipapikas na ni Lolo daw ipainom na din na si Saksak. Kanang pikas pa unya na pa pagabot upat ka oras pa. Ito ka Dito ka tangkiling. Dinira ka kay Tugnaw. Sige na. Na, basa pa yan. Sige na. Nag-ulan ba ya? Di basa yun. Ay, basiguro to ni. Ano din to akong pagkaon? Na di mong makaon dito dahil ipalit. Oo. Okay. Gihuro to ni Mamoy ah. Lagi kay bahin diha. Na? Bagong dato niya. Paguli. Dato. Bago na ko. Kaligo. Silupin dala ni. Na. Bye, na mi. Bye! Wala na to nikita si Saksak. Asara to padungya. Hapit sa midani guys kay tigwayo ni Riri iyang kabaw kay para makakaon pud og dara kado mabusog iyang kabaw. Diara din ni iyang kabaw gipanghikot. Tigway niya. Diha oh. Diara na yung gitigway iyang kabaw. Dito ra ka. Asa yung kabaw. Ano pag anak dia kay yamog. Kailan nakinig? Bantay kini wakwak. Hadlok ka sa wakwak? Di man isog mo ko. Ha? Isog. Isog ka? Ka. Bantay dong kay naradong. Napada isog nga kadlok. Baga pa kay dagom guys oh. Nya kanang gadahon og tubig na siya.
Trambutso nga init kana kay gikan na nagdagan. Nya kumusta man Koreana imong exam? Okay ra? Mahuman ko eskwela sunod. Hmm? Palit na din ko daghan makaon. Kung Mahuman ko eskwela. mo mag-eskwela? Sus makaon ra man ginasulod sa imong utok ah. Mahuman ko eskwela ug mag-absent ko. Agay. Palit din ko daghan makaon. Agay. Himo din ko balay ako ah. Padaplin dinhi kini motor. Nganong aghimo man kag balay nga imo ha? Kaywa may akong balay. Agoy di ay. Ag kuan na din ko ag padako na din ko. Ha? Ag padako na din ko. Palit na din ko motor ako ah. Agay. Kas katong naay bago na motor. Ayaw na pagpalit sa motor ka na lang motor ni Papariri. Aron na ako driver, ikaw ako driver. Mag-eskwela si Tito Momon. Asa? Ato dong gwapo na kayo. Apo, gil. Pogi. Ano na sa karere? Saan sa likod ka? Ayaw mo na ka mapasok sa motor. Ha? Gisa ka. Tsaka na. Ikaw tangki, madako ka. At kilingling ha? Magkapit kay Hawak ko ba? cute si Ate Lingling. Diha, with hawak ni Papariri diha. Danha. At kuruto man ko'y ang kuwan ng ukong pagkaon na mo. Manugin ko'y pagkaon na mo. Nag-sure ba? Ulit ko'y narating niya. Ulit. Wow. Mauwa kaya ka mauwa. Ayun, Ate Lingling. Ikaw, ako. Ha? Unsa man ang isa dan ha? Ano ay gitu na? Ganihar na dana pagagi na ko. Oh, pagagi na sa demo na. Pagagi na sa demo pagkuan. Na, silingan akong ken. Silingan